Ingon ani ka relaxing o ingon ana ka presko ang makita nimo nga view sa palibot labi na inigmata nimo ini ka buntag. So sa jung buntag dai ko ani nagsuroy-suroy sa Huang Garden no. Kay sa man ko nahuman og digamo so balik sa ko sa Huang Garden ho sa puning tagaan og time. Kay medyo wa pod may magkakita-kita ani mga pila pod ka adlaw kay naapod tagi kabisihan gamay. So karon aghuang mga paligyan ana des daghang sanga. Ning sanga-sanga sa kilid normal ra na sa paligyan nga mo sanga-sanga sa kilid pero kinahanglan nato sila nga atimanon atong kuhaon ang ilahang mga lateral vines kay aron agijahang concentrate adto ra sa tubo ni dito sa ibabaw. Ang disadvantage manggod kung dili nato sila kuhaon kay dili sidya ka focus sa ijahang tubo padung dito sa ibabaw labi na kay wa pa ni sidya ka tampos. Kung dili ni nato sila kuhaon daghan ang kailog sa ijahang nutrients so mao na nga dili sidya kaadyo ka tubo dito sa ibabaw. Sa pagkakaron nga wa pa sidya ka tampos ato sa sidyang i-focus or ato sang tangtangon tong mga kailog ni sa nutrients so i-focus nato sidya dito sa pagpatubo dito sa ibabaw hantod nga mo tampos jud sa ato ang gigama nga katayan. Diyan na unsa ba pod ning huang usa ka palidya nga mura man higi kapoy. Kumuwa diha ijang amo gahigda-higda ra mura pod nagtrabahante no. Nga nagigda-higda ra si kay wa man diha gijang amo mura magikapoy gusto man ni jag adto sa mo. Takboy atong pikas nga naa man tas jay ka galingon nga katayan. Mao jud nay nga importante dili lang kay magtanom ta importante jud nga ato silang atiman or ato silang tan-awon. Ug asa sila padong or unsa na ilahang kahimtang. Kay kaning mananom ta dili raman porke gatanom kay nigtanom nimo bidyaan. Dili ka makapaabot og mga maadyong bunga or dili ka makapaabot og daghang bunga kung ingon ana ra imong buhaton sa imong mga tanom. Kaning magtanom ta mura pud tag nagatiman sa ato ang mga anak kay kinahanglan nato silang amumahon og taman. Kinahanglan sila og care jud kara adlaw. Kung mahimo halos kara adlaw jud nimo sila anhaon buntag hapon. Ako ni sidyang buhaton sa una kung dili jud ko busy. Ako jud ni sidyang buhaton buntag hapon haling-halingan tanaw-tanawon kung wa ba udlay ingon ana jud ang magtanom talabi na sa mga ingon ani bitaw kanang mga dinalian nga tanom kinahanglan jud sila og pirming atiman kay kani pong amo ang pagpananom natural ra man gud nga pamaagi nga pagtanom dili bitaw wa mi mo gamit og mga chemicals nga pwede ra nimo sa bidyaan kay dili sa haon kay gibutangan nimo chemicals kani is natural nga paagi sa pagtanom mao ning medyo kutihan kay kinahanglan nimo sidyang hingudlan mano-mano nimong hingudlan mano-mano nimong tan-awon kung naabay mga mananap ganing kutkot ana kay para pod dili jud sila matakboyan ana labi na sa mga bata-bata pa sila unya sa fruiting stage po ni kanang magbunga na sidya di po nimo sidya pwedeng pasagdan kay dali po na sila tusukon og fruit fly kadto bitaw mura sidya lapinig og porma once magud matusukan sila adto lain man ang fruit fly kay bisan pa og dabong pa na sila tusuko na gali na nila mo porma na jud ang mga od dito sa ilawom gatuo ra ka nga gamay ra nang tusok pero dito dai sa ilawom tuan na dai dito na sudag mga od mao na nga abutan og mga pila ka semana ingon ana tuan nagsugod nagkayelo kay ngano na porma na dai ang od dito sa sud. Sa una gagama ko natural nga attractant katong ginama sa jagingan sa molasses ug sa suka gimix na ho unja may hong gipangbitay ani kay mo attract man to sa mga fruit fly gatuo man gud sila og katong humot man gutong suka ug molasses sa gulon tamis nga humot ang baho ni Jaba so mao to nga ma-attract sila musod sila dito sa bottle unja dito na sila matrap kay nagtuo sila og kanang sa ilang humot ba so mao ganing gito tawag siya og attractant pagkakaron manggod wa ko kita og kanang supply sa molasses or wa ko kitag baligya nga molasses nga by gallons ag naa manggod adto kay by container kanang dako jud bitaw nga pila na 5 gallons by soda na so dako ra pud siya pag-adyo para naho kay ang 1 gallon gani dako-dako na gani na daghan na gani na si Jan. Jawa man ko kita og kanang naray 1 gallon. Try panahog pangita pod. So mao ni siya epekto sa fruit fly no naa siya sa ilawom. Kanang ning tusok na siya sa ilawom ba. Jadi ingon adto ra gud nga tusok mo ra siya magluha-luha pero wa ta kahibaw nga naa na siya ud nga gi butang dito sa ilawom or murag ite ba na nila unsa na siya dito sa sod. Mao na to siya kadugayan mahimo na to siya magyelo na to hantod nga madaot jud malata jud to siya kay mo dagko naman tong ijahang mga od dito sa ilawom. Kani day pod karon nagbisita po ko balik sa huang kanang kabasa kay nakakita ko og kabasa nga kanang buwak ni nga badje. So mao nay female no mao nay kanang female ni nga buwak or badje nga buwak ni kanang gataban bitaw og butog. Kay mao na siya mo purma ni og bunga. Unsa pag niagi deho ni siya gipasagdan nga kung mupurma ba jud siya. Unsa pagkakaron katong tulo ka buok nga hong gipasagdan wa man jud siya ning purma.
Mao to nga ako na joy initiate og manual pollination or ako ang gimanumano sidya og pollinate. Ako sidyang gisabong kung sa ato pang term gisabong. Kaya aron lagi sidya mo porma so mao na ni sidya ang tulo ka buok mao ni sidya na porma sa sabong. Kaning silang duha gatapad dungan jud ni sidya og pollinate pero dili jud sidya pareha og kadak-on. So naa jud sidya diferensya no bisan pag parehas ra silang edad pero di man gud sila parehas kadak-on og butog mas dakog butog tong usa mao tong mas dako jud sidya. So karon kani atoan na siyang suwayan og manual pollinate kung maporma ba jud ni sidya. Kay medyo dili ra ba sidya kaadyo himsog nga pagka badji nga buwak kay na magoy uban nga murag niwangon jud sidya. I-try lang po nato kung maporma ba jud sidya da kana maporma ba jud sidya mo padajon ba jud sidya ka porma bisan pag atoa sidyang i-manual og pollinate. So kani day mag-manual pollinate no kay ato sidyang idirekta kaning ijahang laki nga buwak ato ni sidyang isabong dito sa badji. So aginahanglan naman nato ni dyan kay katong ijahang mga pollen grains or kanihang mga gipanghilam kaning naa sa murag kanang ijang tunggoy-tunggoy mao ni siya atong gikinahanglan dito sa katong badji nga buwak mao ni siya ra gikinahanglan para mak-pollinate jud siya. Kay mao man na siya dadon sa bujog mao man na siya mo pilit dito sa tail sa bujog bitaw gikan sila sa laki mo balhin dito sa badji so mao na siya ang cross pollination sa nga himuon sa mga bujog mga kiwot ingon ana. So kung dili nila madamo tong huan na laman jud si Janggi manual og pollinate. Nga pareha na ang gibuhat karon pwede nimo si Jang itrapo or pwede nimo si Jang itusok unja pasagdan ra. Ug mao ra to ang gibuhat sa ang mga kabasa. Mapormahan jud si og bunga kay gipasagdan ho si nga wa na ho si tanduga. O siyang gipasagdan nga kaugalingon na ni mo pollinate or ma-pollinate siya sa mga kanang mananap sa mga bujog sa mga kiwot pero wa jud siya ni porma so mo to yung gibuhat ho na lang siya gi manual og pollinate mo nang nakaporma og tulo ka bunga. Bye.